isa ka bundak sa dira mga bisda. Maayong adlaw mga kuanizens. Welcome mo diri sa Real Talk nga chika. Kinasing-kasing nga istorya. Walay char-char diri sa Kuan on One. Okay. Karong adlaw, special jud kay ini siya kay ato ang makauban karon isa sa mga idolizing kaayo gud namo all the way from Jensen. Ilabi na gid sa kong best friend nga si Ashley Dalo. Shout out sa imuha. Kay kauban na namo siya diri Siguro naka 1,000 shout out na ko ani siya kay tungod sa imuha. Pero karon siya gud ang gibansagan ba kumbaga sa Tagalog pa nga bisdak singing queen. Kay wa gyud lain. Uy, hatog karon talagang murag pinuminal gyapon ni siya sa mga bisdak gyapon kayo. Walay lain kundi si Miss Sherin Rehis. Ay, adlaw diha nimo. Maayong adlaw diha nimo. Grabe gud amo ang kalipay nga nakauban ka na mo dinhi kani kay daghan na mo naminaw ani mga lima. Ako igagaw sa may Kalumpang, ako igagaw sa may San Miguel. So Pagkagahan ba na? Hello ninyo niyang tanan sa mga nagtan-aw tayong mga kabisayaan nato din ha. Hello. O hinaut ma-enjoy mo sa among tamik. Tamik? Sino yun? Kasi maguta ko sa mamali man to mga topic. Topic di ay. So mauna lagi ni kay siyempre kanang murag kay nasanay magutang man sige tag istorya nagtagalog Yes. di ba? Oh. Dini comfortable kay ta kay mag-istorya gyud tag Bisaya gyud dili. Yes. Kabaw ka for sure. With you ha, I feel so at home. Maghimo naman tang payag-payag ani. Payag-payag at home. Basid lain nilang pamilya ng payag-payag ha. Sorry. Lahi bini mga hunong-hunong usay sa mga Bisaya, di ba? Mong yun. Pero kamusta naman mga magkamustahay sa ta karon? Kamusta naman ang usa ka Sherin Rehis karong mga panahon na nga murag blooming man kaini. Lagot kay mis inyong mga nong permi kay nagtingski lang mo. And then, happy lang. And then, I'm happy nga nakabalik ko sa ABS-CBN, sa akong career for the last 10 years. Muna siya. For the last 10 years nga nawala ko. Akong absence diri sa Philippines. But I'm happy na nag-dual citizen ako ug nakatrabaho na ko balik diri sa Pilipinas. Grabe jud kay daghan jud kay nagpasalamat ni balik intong ka sa showbiz. Miss Sherin, uy kay grabe jud kay ilang paghibong nila ba nga asa naman yung tawon si Miss Sherin. Gusto naman na makita. Kabalumi nga daghan kag concert dito sa Amerika. Pero kana jud makita ka na mo sa TV ba? Na diri. Makamingaw jud kaayo. Nya pagkambak nimo grabe di imong gikanta nga gipagawas. Uy, di gid basta-basta. Pero bago sa anak kay siyempre mga bisdak man gid ta. Unsay pinaka gusto nimo sa usa ka bisdak? Nganong gusto jud di gid nimo ma-let go ang pagka-bisdak? The typical bisdak nga ako nakita jud nga the epitome of a bisdak is Milay. I like it. Kana bang very hospitable, dili mo dakong ulo. Kuan kayo maski unsa na narating nimo ba? Kuan kayo kanang naaragyapon ka sa imuhang pedestal. And then I like it being a bisdak also. I'm so proud of my accent because this is my identity, Yeah. Kasi mingon din na sa si Sherin, Bisaya man na siya. So, Bisaya man jud ko. Bundak man jud kong Bisayaan Especially taga Cebu ko nga. Magstorya ra gareta mo taga-away. Oo. Abi nila ba ka nag-away tano pero wala gyud para murag malambing lang may nag-istoryahan ba. Lambing ra. Pero ayaw ko pag imong epitome kay ikaw ang epitome sa mga Bisaya kay ikaw nagsugod-sugod ani mga Bisaya diri nga nagsamok-samok diri sa mga Katagalugan. Bitaw, ako din yung makuan dyan nga, nag-start dyan ko anang kabisayaan because I'm proud kay mingon din sila, ayaw pag-storyag Bisaya kay kanang ma-discriminate ka dito. So, di ba ko kabaw mo Tagalog, magbangkuan dyan ko. So, nag-practice na kong Tagalog but before, I have to speak Bisaya na I'm proud kay walam ko kabalo. Like, this is me, this is who I am. So, bala lang, singer nga Bisaya. So, I like it. I'm proud of it nga singer nga Bisaya. Kay kami sa una nga mga kabatanunan pa sa una, nagtanaw mig 1 in a million. Star in a million. Sa star in a million. Kay 1 million magutoy mo madaugan, di ba? 1 million tayo madaugan. Wala lang to na ko nakuha. Wala pa nakuha. Pero kami nagatanaw, wala pwede di mga Bisaya dira adi ay. Tungod sa imuha. Kay naman to yung mga Bisaya sa una nga mga artista, pero wala na mo to na abtan. Ikaw ang nagtatak sa mo nga, pwede di Bisaya di sa Manila. So nakaingon gud mi nga,
aprobado ni sa Bipad yun eh. Pwede mi mosulod kami nila Kim, nulod na yung mga buang oy, nila Gerald, anak na din. Bitaw, Jud, nakakuan, Jud, kanang, may kinaghan kay nanulod na nga Bisaya, and then I'm proud na, hala, nanggawas na sa ilang mga lungga. Nanggimok na gyud ang mga Bisaya. Nanggimok. Puro mga ulod. Pero kanisya, di man ta pwede mag-istorya na nga kanang wala tay kanang topic diri. Bitaw. So karon igawas ko kung topic na diri kay katul-katul pag ginisya. Katul-katul mo ni sa topic topic. ka? Yellow paper. Okay, yelupad. Oh, yellow pa na tong topic niya kanisa after na to mag-interview pag libangon ko niya ako ra po ni ilo. Oh, pwede na sad. Dire. Bas agamay day. Oh. Kay para dili mo gihitag. Charing. Okay na. So mo ni itong topic kay syempre pagkakambak biya nimo dili good baya basta-basta ang pagka-trending sa gusto ko nang bumitaw. Da. Grabe gyud ang pagka-trending ang kanta mo nang timbaw kung balahibo ba grabe po kani si Sharon. Uy, pagbago lang pagbalik ko nagasik man daglagim din niya sa show business. Kakanta nga gusto ko nang bibitaw mo ni karon mo din topic na to. Oh, sige. Gusto na kong mubuhi pero padayon na gyapon. Laban ng gyapon, padayon ng gyapon sa paglambo sa kinabuhi. So, unsa tong ato ang mga kay kita mag-share ba ta istorya na ni. Sige. Unsa to tong mga mga example sa tong mga kinabuhi sa una nga lisod jud kayo. Di na jud ka gusto mo, gusto na gid mo mohawa na, mobuhi na ka pero kay naamay jud kay ginaingon nga kanang marag mao ni ang plano sa Ginoo sa imo ha laban lang gyapon ka usa tong mga kuan nagsugod ka sa una ba nga kanang usa toy mga racket nimo sa una tong nagsugod ka nga nalisdan ka pero gilaban gyapon nimo Ang pinakasugod jud nga kanaging naana ko'y kumbaga naana ko'y buot ba katong Star in a Million. That's the time na because I wanted to be someone na parang ito trabaho na. Wala na ko giisip ha. Wala na ko gihuna-huna nga kanang ang Star in a Million para pang fame or whatever. Nagkaanak naman ko. Walang trabaho akong bana that time. Na ako'y baby. Wala pa gani siya 1 year. Mga 4 months pa lang siya that time. mauni karon si kuan Muna si Sweetie. Sweetie. Kung unsa akong career, most na yung edad. So, 21 years old na po siya. 1 years old So, that's the time na I said to myself nga, sige, wala rin, dili fame or whatever. Kabaw ka, gusto na akong i-let go. Kaya that's that time nga, mura akong nag-postpartum. Kaya di ba, wala ko kadaog. Murag, I expected too much ba? ay kalisod pag gud And atong then, sitwasyon nimo muto akong naong, trivia niya, nga muna ako, muto akong naong nga kanagi, mura akong na-dismaya. Kay, abi man ako mauna ni, makuha na akong kwarta, so okay na ni. And then, because I just graduated, and then I had my licensure, I did my licensure exam that time, na nakapasar ko, pero mas ganahan man jud ko mo kanta. unsa ni nga licensure man nimo Education. teacher din Yes, para naman taday! elementary ba ni o high school High school. So, nakakuha na kag-licensure pero imuha gyud ning gipurso ning kuan kay Mas gusto na ako ang kanta-kanta gyud. pero sa una nag-amateur na ka dito sa Nag-amateur ko since 5 years old. Pero may gyud din madaog ni. Theater. Oo. Kadaog ko, first, second, mga inanag yun. puli-puli na sa first Puli niya. second. Lakay man kasi mama. Kaya every time mag-second place ko, kurito nang ako ang... Kusion ang akong... Ano ba nga, ngurong ako nakadaog, meaning, perfectionist sila in a way. Gusto lang nila makadaog ko. Like, I won't say na I was exploited, ha? Oo. Di naman, pero gusto lang siguro nila nga kanaging tarungon ako. Oo. Because bata gani ka, dili kayo kay murag wa kayo focus ba? Oo. Gusto nila mo-focus. Dili mo mag-ingon nga gi-exploit si Miss Sherin si ang mama kay kanisya, motivation ni siya sa unang panahon. Ang motivation sa unang panahon sa mga ginikanan kay kanang Kusi. kung dili kusi kulata. Oo, Kung bunal. Bunal ana mga kawayan o sa mga saan ka na mga Kanang silhig. o tukog. silhig, mga tukog. So, motivation na siya para kusgan yun ni imuhang pagtuo nga madaog ka. So, Yes. mo lang na inahitabo sa mo. Muna nag-start and then that's the time katong sa Star na Million ni balik sa ako nga kanang hala basig kasabaan ko ni mama. Murag ni balik siya ba nga nang hala I failed. Hala wala ko nakuha. Paano? Wala na ko'y trabaho. Wala na I just graduated ha. Nawalan kami ng trabaho kasi nag-close man ang kuan Cebu Plaza. Ay, Ang hotel before. So wala gyud trabaho sa akong ex before, Ang bana, wala. ex-husband. Oo. So wala ko unsaon ako pagbuhi. I was young pa kayo ko ba. And then he said na Hala, unsaon man ako. Okay, ma-appeal ko. I think this is the hope nga na ako nga kinsa makadaog ang ko. nag-ingon sa ibo nga mo appeal ka sa Star in a Million? Ako family. Ang family ug ang family sa akong ex-husband. Ingon siya nga kaya na nimo ko. Ay kun di na koy basig kuan. Kaysa nasyonal na ba na? Oo, kay Oo. di ba na ba itong mga Basig amateur? di ko mulugwa di. Oo.
Nya, mumoto na. And then after that, gusto na ko mo let go. Gusto na ko mo bitaw gyud sa kanang kuan Gusto ka mo bitaw katong dapita nga katong for the career. for the career nga katong mahapit na ma-finals na. Di na ko mo kanta-kanta, di ko ganan mo kanta na. Kay kabulok ka nganong ihato ba imong sitwasyon kay na mapugugay postpartum. And then I had postpartum. I did know ha, kanang di ba di kayo na uso before. Wa man tay postpartum sa unang panahon kay bunalan man ka nya. Bunala mo gyud. Nya mingon ka nga ngano giinteran man nimo na nya postpartum ka karon wala ta kabuluan ang word nga postpartum. Wala. Din mo dito ka naging I was here ha sa Manila 6 months nga ako lang mag-isa, akong anak, akong Kasi nagbantay sa imong anak. Sila mama. Na-away pa kasi imong anak niya, nag-goal pa ila kabulan ni si Kuan, si Sweetie. That time mga 4 months pa siya. Uy, kagamay pa intawon ni Sweetie nga gibilin intawon. May gani kay wala pa mo koy gatas, wala ara kayo ba. So pwede ko dire-diretso diri pero kan you know nga wala nimo ma-feel ang bata. Wagay ko kailan na niya after kay 6 months man ako sa Manila, di na kay ko kailan niya. Wa siya kailan ako din. Ang kailan niyang anak, mama niya, si mama. Si mama nimo. Kung bagang murag kani siya dako jud kay ning hagit sa imong kinabuhi kato nga Yes. time. Yes. Dili na jud ka pwede mag-imot-imot, di na ka pwede mag-inuy kay Di mao jud. ni siya dako jud kay ni siya nga risk Yes. sa inyong kinabuhi. Correct. Murag gitaya na gyud inyong kinabuhi ani ba? Kaning kompetisyon ni siyang Star in a Million. Oh yeah, mugyon mo akong mo na ni. I thought na this is it. Makuha na nako. Oh, pero Daog na ko. pero tong wala pa tong ana nga time kay ingon maka nga 6 months man to nga duration nga na sigag kaguol sigag kana nya unsa man to nga time kanang manawag ba ka sa ilaha kang kamusta na ang bata Mo tawag, then di ba bawal wala pa toy ka nag video call, di pa kayong video call ato. Unsa ang cellphone 3310 Oo, wala pa gyud to di gyud mo makita gyud in tawon. Wala. Then, matawag ra ko nila, kamusta. Pero still, you know, you cannot feel their presence. It's something na parang makahidlaw. So murag ka nang ikaw di ay luuya po di mo ato nga time ang abi lang namo no nga kanang naglingaw kag kaning kinantahay kanta dito sa Star in a Million pero di ito ang struggle dai sa 6 months nga imuhang na tagamtaman di gyud di ilalim kay Dili. 6 months ikaw lang isa ang nagalaban dinhi Oh, yes. Wala pa ko'y manager. Ako lang. Kung sanay tawag sa ABS nga, workshop na, sige, competition na. Kanaging feeling wala maging mo hatod na ko or what na, taga ABS-CBN. But still, it's different kung naadjud ang family. So, makaingon ko nga kanaging, I did my best. Ay gihimo gini mo imong best. Okay, Yes. kami nagatanaw dito. Kabulo man gyud siguro gyud ka kung unsa gyud ang suporta nga gihatag gyud sa mga kabisayaan sa imo. Oh, yes. Oh, yeah. Kang akong kanagi mga, di ba naman na sa kuan, na mga fans, nga tigdala og placards, inanya, ko, taga dinday mo. Inja, mga Bisaya mi, oy, mga bitaw na ami diri, kung na-feel at home kaayo ko nga lano, sa day ko kapareho diri mga Bisaya. Oh. Nya aside from that kami po nagaabang mi dito pirmi. Star in a Million na dili. Nagakanta gud mo no murag mi kanang nagtanaw ka ng boxing ni Pacquiao. Pero kapag sagit mo tuara, birada. Ana gid mi tanan dito sa gitanay gid mi tanan dito. So grabe gud ka imuhang ang suporta nga nakuha nimo sa mga kabisayaan, Yes, di ba? yes, Na-feel grabe. gud to na kaay nimo. Yes, and then that time wala pa kayo social media ato, di Wala ba? pa to, eh. So focus kayo sa TV. Murabag ka naging, sige, maglungag tag sayo kay para kuan. Para sa dinner kay magsara na million na bayain. Ana man na before. Dili gid pwede nga kanang makana malimtan ang Star in a Million. Atangan gud ang Star in a Million kay naa si Sherin. Yes. Mautong katong imong pagkadismaya ato. Nadismaya pud ang tanang mga kabisayaan. Maula Dili lang yun ikaw kundi tanang kabisayaan kay kani gusto gyud ako ni ipangutana po sa imo kay nadunggan naman namo ning sagot kaning sagot ani sa Tagalog pero mas lami ni siya pangutanon sa Bisaya kay dili gyud ta makaingon ba nga kanang mura na ka nagipag-istoryahan sa mga silingan uy kamusta naman yung tawon madin ano sa naman yung tawon ka so katong time ka nang gi-announce gyud to nga ay ani ka nang daw sabi ka expect na jud kay mi oy nag-ana na gyud mo pag ana siyempre wala sobrang close to my heart din si Kuya Eric very close sobrang bait din ni Kuya Eric pero kani ato lang man ang gi-flashback nato ning mga experience di na isa na sa akong mga di makalimtan sa akong life sa una nga muro ko kanang napiang akong heart nga pagtawag nga dili ikaw jud ang heart ba? nya labi na gyud imong reaction muro ko gud na ina pud tawon isa kong feeling naluoy man ko sa iyang reaction muro kay lakon mi ba kasi imong reaction so usa gid to naa na dito imong mga pamilya adto gipalupad na nimo Gipalupad na namo sa last part. Katong sa last episode na sa finals. Katong time
they expected, I expected, pero lisod man po og kuan, naglisod kog dawat inaway nga wala na gyud ay. Pwede nimo isay-say sa mga ba kung kato nga tungura unsa imuhang naa ba kay doubt pud adto kay nag-expect gyud di ba ingon ka nag-expect gyud Oo. taman-taman. So pagtawag nga dili man nimo pangalan unsa man to imuhang na Akong na-feel kay nakuan sad ko nga ako labasig dili din ako. nakaana po dai ka Nakaana nag-doubt pud ako. kagamay. Kay pagtan-aw na ko murag di man ako. Ngano nakaingon man kana tungod sa performance ni po ninyo? Oh, maayos pud kayo si Eric. Maayo pod kayo si Eric inko. Hala. Pero diha na ko nagduwa 50% okay ko nga mapildi, 50% nga ka-expect pod ko. Oh. But you know, I love Eric. Maayo jud kay sa siya Wala, mo-perform. oo. But kanang siguro I expect too much. Mo siguro mga tao mingon sila nga ga sour grape ka or bitter ka. Pero wala man gud sila kay baon say behind nga story ato nga naunsa ko, unsa akong struggles ba. For sure, those contestants pod before nasa pod struggle pero napud koy ako ang nga nag-expect kong maayo. Oo. Kumbaga pinakamaayo gani kay na-explain nimo sa ilaha kung unsa imuhang unsa imuhang background ato bang ano na experience to nimo ano na acting to nimo nga ingato nga. Actually karon ra pod talag gyud maayo. Karon pa jud nako na storya gyud sa tanan since nag-podcast man ta karon. Oo. Kay the last time I did that sa concert nako, pero not everyone ba ya. Pero kung dire sa ato mga kabisayaan pod na ako na na-explain nganong naingon ato akong nawong. So imong nawong dili to siya ingon nga nasuko ka kay Kuya Eric. Ay wala oo. to kang Eric. Dito ka nakuan lang ka na frustrate ka nga wala naabot sa imo ang premium. Abuno pa ko sa play. Uy, bitaw tinuod, bitaw na ilisod, bitaw kay mo tug Manila. Labi na, ang mga taga Manila, okay na mo magkompetisyon mo din kay ang Oo, pamasay nyo, naana mo diri aman. Kami nga mga Bisaya, mag-audition mi. Fly yun. Murag kuan pa, palukatan pa ning balay. Merinda pa ning mga balay para lang maka-audition. Kumbaga murag, dako jud kayong risk ba nga imo ato bangon. So, dili gud basta-basta nga, ingato imong na-feel gud di ay. So, kay naana magito imong naong, gud ako to makalimdan ka. Na-shock. Usa may feeling nga sa long period sa years karon lang nimo na explain imong sarili. For 21 years. Karon lang naman niya na explain. I feel so free. Nakanaging, for sure, until now, people talk about Star in a Million. Oh, you should have won. Nga naman to, inanadagang questions ba? Pero, karon explain ako nga kanang inato to, that's why inato akong nawong, inato akong reaction because muna akong struggles pod before. It may be valid sa imo or invalid sa inyo, it's fine. Oo. It's your own opinion, but for me, I had my struggle. Correct. Kanya hay betag struggle di bitaw na para sa kanang og kanya hay po tag reaction sa kinabuhi. Correct. At the end of the day, ang imuhang lesson learning lang gid nimo imuhang i-focus. Yes, but ang ako, the lesson I learned from that situation, no, nga, do not expect too much but do your best. Mo gyud na ako. Don't expect too much. Basta as long as you did your best, it's fine. You feel satisfaction and the contentment sa Correct. imuha. So ano lang yun. Oo. So mo na pinaka the best nga lesson. Actually atong kinabuhi dili man na all about ka ng mga nadaog ka, all about winning dili. Yes. It's all about lesson learning. Ang iyahang lesson learning lang nakuha lang gid sa kamera. Oo. Mao lang na ang iyaha nakuha sa kamera pero kita nga naatay dapat ma-lesson learn every day atuan ang igrabang opportunity o atuan ang i-appreciate. Yes. Kita naawa una na maka-amaze kay si Miss Sherin kay dili biya lalim mo dawat sa kuan sa pagkapildi. Yes. Dili lalim uy. Kung kamo ang maka-experience ana di makaingon po siguro mga sakita pud ani. Pero di man gid pwedeng di man pud siya plastic nga muaning lang. Napildi napildi ka Eric Santos. Lain po siguro, malimay po siguro siya. Oo. So, kumbaga kuha na gid siya. What you see is what you get lang gid siya. Yes, very transparent. Pero at the end of the day, naka-learn siya siyang lesson nga dili gud ay mag-expect. Oo. No? Kabalo kami si Rin, mas maay gwapo kay na siya nga lesson nga matun-an sa tuong mga kalalo na mga kabataan. Yes, don't expect too much. Kasi if you expect, no, the more you get hurt, the more you get disappointed and upset. So, imong gi-torture imong self. Correct. Oh. So, imong gikuha na lang, practice, do your best, and then, as long as nagpakita ka, wa kay gitapakan nga tao, and then, gipakita nimo kung unsa jud ka, then fine. Kabalo mo, pag naingan ang mahitabo sa inyong kinabuhi, tanawan ninyo ang good side. Yes. No, kaya the naman, good side. dahil sa reaksyon, tungkol sa reaksyon,
Na trending si Miss Sherin, wala gini mo kamubon hantog karon nga 21 years na milabay, hindi ka po mo kamubon sa reaction sa nawong ni Miss Sherin. So dahil po di adto, di wala gid sila nakalimot sa imo na trending ka Yes. hantog karon gi hulat gyapon nila ang imong pagbalik kay mga may pagkachismoso, tang mga Pinoy mo ana gid sila nga hala kana unsa may usa man gyud ang nahitabo ato kay Miss Sherin. Uy gusto gyud na mo mabalan 21 years na wa gyapon niya gitubag. Mao gyud gitawag nga iconic TV moment. Yes, yes. Isa ka sa na ay mga iconic TV moment dun nga kanang Da. hantog karon wa gyapon may sagsakat sa masig magdamgo pa ang mga tawo di gyud nila makalimtan imong kuan. Yes. So ang good side atong tan-awon gyud no. Bitaw, kung wala man sa Dominato, di man sad ko nila makon, parang, okay, first runner-up. Ano ang pinaka the best ato karon after 21 years gi-explain nimo ni murag ning tanggap ka sa imuhang pagkakamali. Pagkatalo. Pagkatalo o kanang pagkamali ba nga nag-expect ra gyud. Nga, mo to yung akong mistake before nga kanaging, nga naman, sang ga-expect kog maayo, oy. Pero ako wala sa ko'y regret because everything, mag-start ko sa hirap muna akong hirap, na then tanawa karon I've learned a lot of lessons. Oh. So mao to kanang pinakamaayo sa imong pagdawat sa imuhang pagkatalo ug sa imong pagdawat sa imuhang pagkamali didto ka na daog. Yes, yes. Dito ka na daog dito minaingon na proud nga grabe gud ay si Sherin. Grabe gud ay ang paghubog sa iya sa mga pagsubok niya ang giagian. Mo ni gitawag nga gusto na ko mubuhi pero laban lang gihapon. Nilaban ra gihapon. Oo. Nilaban jud ko nga murag ano ko, kaya ra. Gihilak ra na akong for 2 weeks, okay na ko. As in gilak gud dito nimong tuwi. Oo, ako matagana na. Gihag ni imong anak. Ano? Oo, wala para tato nimo kaya guydoy ang diaper. Ang gatas Gatas intawon na buang intawon na pay mga makinahanglan mga vitamins, mga Pero what ano. happened after that? Ay, daghan kay kong show. Ay, sa abroad pa. Abroad pa, agad-agad sa Dubai, Singapore, ubis kay asa na ko. Hala, wa man ako nakuha ang milyon, pero dali ra gyapon kay kuha ng milyon. So karon aside sa kanang mga kaning sa mga karir-karir. Unsa pa gyud ang imuhang gilaban nga nang hapit na jud kamo mobiya, hapit na kamo murag mo muhawa na unta ka pero wa gyapon kaning biya diri sa mga laban nga ni. 2010, mo to'y pag biyan ako sa Philippines, showbiz career. Why? I was thinking of my child. Wala gyud siya kailanan ako. Wala oy, kalo si sweet. Ang iyang tawag niya ako, Ate Mami. So I said, kailangan ako maipailaila akong kaugalingon nga inahan ko niya. So daghan kay kog nabiyaan na mga Opportunity. commercials, kanang Hala, projects. But I think this is the time kay mag 6 years old na siya, mag grade 1 na siya. Okay, okay. And that's the time nga mag-aral siya, then I have to focus. Kay kung ano sa Philippines, magsalig bang ko nga na si Mama ra. Oh. Nara mo alaga. Oo. But dito, nakafocus ko. I drive for her, na mag-prepare og food, and then maadtog mga school. I felt like a mom. Mom jud na tinuuray Nakabawi na. ka, at least nakabawi ka. Nakabawi ko. Kanaging, that's the time nga, gikapoy pod ko. Marag wag nakapoy ko ba, nga, gaana na ako ko. Masyado kong focus, di ba? I said na, wala mo ko kakos million. So, sige ko katrabaho para dali makuha ang milyon. Pero mas keep the egg ka ng naakay milyon, naakay kwarta, kung kapoy imong lawas, kapoy imong utok, mabuang pod ka. Nya wa po kay relasyon si mong anak. Wala siya, wala kay kuan, wala jud. So kani nakabawi ka. Nakabawi ko. Gikuan gud nimo, gilaban gud nimo, gidesisyonan gud nimo. Yes. Kay dili basta-basta ana magdesisyon ba ya? Oy, lisod Emily, kay murabag, unsa man kanagay, make it or break it. Oo. Ana man na siya. Nya mayon man ang mga tao sa imo, ang unang chismis imo sa ang unang imong atubangon sa una, nga nga to mag reaction siyang now. Oh, yeah. Na surpass na to nimo. Ikaduha na pod nga no mohawa man ka daghan opportunity. Strike while the iron is hot. Nya dili ba nakasabot ako ban? Mo gyud. Kay mingon ba sila nga ay tutuan na, uy, sige lang, laban lang kanya. Lahi na ba yung imong dagan sa imong utak? Lahi na gyud. So, gilaban, imo yung gilet go ang tanan. May sagda nga kag madunggan nga, magsisira gyud ka ana. Anaan ko nila nga kanaging, ano man ang gikuha mo kanindot na sa imong opportunity, na ako sa imong na-peak sa imong career. Iko, kanang lahi man, kay ang sometimes magod sa unahon gyud mo pamilya nimo. Na kay dapat jud na adjud ka let go nga something nga kanaging ma-satisfy ka in a way, you have to compromise and sacrifice. Oo. Mo gyud. That's what I did. So para sa akong anak gyud, and then
for myself also, na kailang i-clear na ako mind na okay na ako. Kay, from the time na naging grabe akong struggle, grabe akong stress about sa ko, disappointment, or whatever, dire-diretso na ako, nakafocus ko, ganun. Pero ako kay Bao na, nabiyaan ako akong kaugalingon. Tanawa. So dili gud lalim po ng mga ingana nga kanang mailang tama istorya sa isa ka artista nga nibiya man na siya. Usa man na siya na nagsayang-sayang ra man na siya sa mga oportunidad wa mo kabalo ko unsay nasa likod ana. Mo gyud. So at least kani siya nawala man nimo ni ang mga opportunity nga ilang ginaingon, mga blessing na ilang ginaingon, pero nalaban pud nimo, nakuha pud nimo, na win back pud nimo imong anak nga si Yes. Sweetie. Si Sweetie. So pila gid ka ka years dito nga nagpakainahan sa iya. 10 years. Oh. Ako nang gikuan nga himo siyang teenager because it's hard to raise a teenager also sa Amerika. Ni ako babae biyo ko mga anak gusto na ko mabalaan na yan ang apo nimo. Inana. So, ang akong gikuan sa iya is naka sa Pilipinas, gipabistorya, sa Amerika, Bisaya gihapon ka. Ah, bisa School, magkuan ka, mag-English English. ka. Napapis yung mga accent din ha. To the morning. Like, Ganun siya. hello, mga Texan accent nga. Isti. Good morning. Hello Texan, I'm snacking right now. Lagot ka na ako anak bunalan gina ko na ba. Good morning. Asa naman ang J? Good morning man to. So ingana yung taxi to pero Bisaya gyapon. Ay, Bisaya kayo. Uy, gabi kay siya ka Bisaya. Kay makaba siya Tagalog, she can listen to you. Tagalog, pero mustorya siya ni mag-English. Pero kung mayon kag Bisaya ka, Binisayaon ka. Binisayaon jud siya. kaniya. Pagka sweet mo di sweetie. Unta makita na to si Sweetie B. Unta makabalik siya makato siya Pilipinas no. Pohon. Talaga Yeah. sige. So nalingaw mi ba na nakabalo mi ba nga kanang gilaban gyud mo ang imong pagiging inahan. Yes. Misagdangan kay mga temptasyon nga mga opportunity na mga anak pero Oo. kabalo mo unsaon man nato ng mga opportunity kung mawala na imong relasyon sa imong anak. Correct. At the end of the day, tanawon gyapon nimo imong time kay tarong panahon karon, di ba? Niagi ng pandemic, daghan nangamatay. Wala gyud nimo nahatag imuhang time sa imong anak sige na kag trabaho. Oo, mo gyud. Wala mi nga suko diri aha. Murag na. Nagbundak lang mi diri. So, ang maingon gyud ay nimo Miss Sherin. Di gyud nimo paminawon ang mga istorya sa mga Adi. sa mga kuano, palibot no. Oo, dili jud ka maminaw kay kung maminaw ka, wala kay focus sa imong self. Dili ka maka-focus kung unsay gusto nimong buhaton. So, it's either you do it or just don't do it and let them you listen to them. Og karon ning balik na po. Karon kay siyempre gilaban man gyud nimo tanang mga pagsubok sa imong kinabuhi. Gisunod gyud nimo ang plano sa Ginoo sa imuha karon na anak ka diri sa imuhang Yes. new era. Kay gisunod man ako ni balik ko sa Pilipinas. Oh, mao gani. Nigbalik na ka sa mga opportunity nga dili magiday mawala ang opportunity. You know what? It's a miracle kay katong that time nga nagkasakit ko, nag-cancer ko. And then that was also the time nga I just wanted to let go of myself. So isa po na sa atong topic nga gusto na ka mo buhi pero kanang gilaban gyapon nimo Gilaban. pwede nimo ikuan sa i-share sa mga basta kadigot lang katong cancer dai nimo nga. Yes, 2016, I was here, kay invited lang ko for a wedding. And then, I said, nganong sakit man akong dirin. Then, before that, mga a week before, na ako'y concert sa Florida. And then, mura akong nag-collapse after nga, kapoy man akong diri nga, sakto man akong kanta. Like, I just sang 10 songs, pero 10 songs is okay lang naman sa kuha. But then, kapoy ko niya, mura akong dangurog. Pero, kapoy lang siguro. And then I said, ngano kung na ako'y Adam's apple? So, payat kay ko, and I have rashes. Ngano man ko, sa problema. And then my daughter said, Mommy, I think you need to go to the doctor. Pero nag-check up man ko. Normal tanan ha, normal. As in, Normal tanan. But then, ang among nakaligtaan, nga kuan nga, ang check up is kanang ang dire. thyroid. Sa thyroid problem. Ana di ay. Sus pagtan-aw dire dito mi kag Cebu. Nag-collapse ko kung collapse lang kog saglit. Kasal ni. Oo. After ato. And then ato kog doktor, ato mig doktor. Sa Cebu ka Unsa nagpa-check man gyud? And then gibiopsy ko. Naadi ay ko'y bukol diri. Yang gibiopsy nila, and then when they said na kapila na lagi kuan sa kuan microscope. Unsa man gyud? It's carcinoma. And ko, carcinoma ko, cancer man na. Cancer day na. Cancer di ay ang katong tumor di siya diri. I thought more ko lalaki na siguro ko kay Adam Sapol. Mudako na siguro akong tingog ko. Ignorante kayo ba? Nya mo ton.
carcinoma ko hila ko lahi man ngano diri pag yun sa tanan. Oo. So ningon ng doktor nga after this kailangan na operahan. And ko I lost weight ka gabi ko mukaon. I lost a lot of weight. I was only like 78 kilograms Grabe. or 78 pounds. Oh. And then Mga 30 plus lang ka na nga kilos. kilo. So, and then, okay, so, yan ako, sige, kinahanglan na gyud. Akong gi-face akong fear. Okay. Nga, sige, pa-opera ko. Pero walay parents, walay miga, wala tanan. Wala imong anak. Wala, nasa sa Amerika. Kay ikaw rin adto sa kasal day no? Tama oo. Yan Grabe naman man. nga, ugma, operahan dayon ka. Kailangan ugma dayon. Kay kinang hindi mo spread siya sa imong lungs or whatever. I'm not scaring people ha. Pero kuan lang siya. Hilig kay pwede ni na siya, siya. hilig kay ni siya mulaban sa iyang hilig kay ni siya mulaban maginusara ba. Kanilaban na pud siya. Oo. Ginusara lang ko kay di ko ganan makikita sila mama sa akong pain, sa akong kung anong struggle na ko that time nga kanaging akong hilak, akong puggan jud kay di ko ganan maguol kung kinsa may nagkuyog na ko diyan nga miga na So ko. wala pa nakaabot sa lungs. Wala na. In Wala Jesus' sa name. breast. I'm glad. This is my second life that God is so good all the time. And then my voice nigbalik gyud as in wala siya na affected. God is so good all the time. Thank you Lord. So mao gyud na isa sa mga tip nga mahatag sa to ni Miss Sherin. Hapit na gyud ta mo biya sa tanan nga mga pagsubok sa tong kinabuhi. Hapit na gyud ta mo biya, normal ra na. Pero ang pinakakilang gyud ana, pinaka-tip ni Miss Sherin, ayaw gyud biya. Yes. Labani lang gyud siya kay matagamtam gyapon nimo ang kalipay. Ayaw Ang- buhi gyud. Ayaw buhi. Yes. Kapit lang jud ka. Ayaw. Kapit jud. Gusto ko nang bumitaw pero ayaw gyud, ayaw sa gyud, Ayaw. di ba? Yes. Grabe gyud ang mga testimony ni Miss Sherin. Ay may magtestimony ka na dapat Miss Sherin about sa mga sakit kay si Lord gyud ang kinamaayuhan sa tanan kay kung wala pa toy mo napansin nga na kay mga sintomas, di man ka magpa-opera. No, wala ko kuyap-kuyapin. Oh. So, ang good, grabe good kay si Lord sa imo. Pero at least no, God is so good. Ako yung mga auditions ato nga for big projects. Wala, ana-ana dayon. Kinahanglan dili ka mo kanta for 6 months ko. Ha? Imo mga please, imo mga kuan project. But because of that, for after 3 weeks ni kanta ko, kay gahi jud kog ulo, mo kanta jud ko. Why? It's because it's for the Santo Niño. Because I promise. I promise nga mo kanta ko na, pero ako kabaw nga kanagi operahan di ko. Opa ko kabaw ba sakit, dingo ko nga. Kana sige, pirma na ko sa kontrata kay mo kanta ko sa Cebu Santo Niño. And then after that, ingon daw, di lang ka pwede. Ayaw gahig ulo kay 6 months pa kay ko. Ay, puram ko nag-muscles good. Kung di mo kuan, dili na siya mo work. Ni aside from that, si Santo Niño akong kantahan. Mog yun. Dili tong mga palahubog. Ayaw kaguol kay kani okay ra ni gyud ni itras ra na ko ni kay Santo Niño. Dili mo pala hubog. Mo itong kuan na ka na again. Inko, no, it's my faith nga na-hold jud na ko. Because I held my faith that time na sobra ko. I know, Sir Santo Niño, you'll give me this voice. Bahala ka. Because after the operation, akong tingog dyan, marajog ipis ka, ano na lang. After ko na, sakit ka, ayo. Di naman, oy, pero nakanta gyapon mo kay Senyor Santo Niño. Oh yes, as in, ingo ko, I have this faith, and then I hold on to this, and this is for you. Grabe. Salamat Yes. kay Ginoo sa imong God is kaayo. Always good kaayo ang Ginoo. Permi nato na matagamtaman iyang mga miracle og iyang mga kuan, pero kita no, gamayng problema, maana dayon ta. Reklamo dayon. Ay, ikapila na nagsigig miracle sa imo ang Ginoo, tas ikaw mawala ka sa pasing nabuang man siguro ka. Suko na siguro sa Ginoo kay Suko na. nabuang ko. Pero siyempre karon, moabot ta karon sa panahon nga ato ang bat-batan kay naaman gud tay mga isolve diri ang mga dakong problema. Dako yung problema. Sige. Muni siya ang mga kanta sa imong kinabuhi. Da. Or Sige. kanta sa atong kinabuhi. So karon mga kanta ni Muni. Mga kanta ni Muni nga ato ag yung isa-isahon asa ka nga moments sa imong life ani kung pwede gani makahatag ka gears ani kung asa ka adepit kay siyempre katulogon na ni ato isa ka kauban diri kung asa naman kanang asa ka na muni siyang year ing ani nga jud ko nga na so kani ako sa magsugod kay ikimo bay ning kanta baya kailan kaya nga gikanta bay ani taon ni sa Marina Kailan kaya? Kailan mao kaya? ni dakong pangutana kanus aka ha ako sa ong ko kinabuhi sa una nakaingon ko nga
kontento naman ko nga kontento na ko sa una nga kanang simple lang mag-housewife ko, maglaba ko nya. Magkanang uso man sa mo ang kanang mananagat. So mananagat akong bana. Ito na may barko before. kanang murag kanang barko ang kuno ang tawag pero dili kanang kuan sakayan ba Sakayan, oo. yeah. So kanang feeling nako kako ang mananagat akong asa bana tas maglaba-laba lang ko tas pag muuli magpakaon sa mga silingan ana na. Pero naapoy gamay nga percentage sa kung una kanus akaha ko makatagamtam og kayay. Oh. So mo katong kay mo to siguro mga 2009. 2009. Nagkuan kay nagbulag man mi ana sa kong uyab. Akong ex na ko sa una nga Da. sa jinsan nga maropog na og isda. Wag mulmul. Isda mapugog na. Para may duwa isa tayo mi. Ulo ana mo ko na lang kano sa ka ko makatagam taw kaya hay no kay murag nag-suffering naman ko din as. Mo to pag-audition ako sa PBB. Oh, yeah. 2009 mo unis akong kailan kaya. Imuha kano sa imuhang kailan kaya. Kailan kaya? I was grade 4. 7, 8, 9, 10. 10 years old ka. Oh, 10 years old ko. 10 years old ko ato. Gusto kay ko mag-artista ko no or singer. Ano sa mama, yun lang, oy. Pwede magkakigwapo, magkaika. Kami ang dili pwede gina kay mga naong natamakan. Ganahan ko kay nag-TV na ko channel sa tong before sa Cebu nag-guesting na ko. Sa Cebu kay mga TV stations naman. Sabado na gyud, giga good. Yes. Makakita ko anay ko. Hala, gusto ko mag-inana. Kailan kaya ako mag-inana? Ikaw, ganahan ko ka naging nindot kay ilang hair. Then princess niya. Nara mis karkar in town. Oy, ang among naong naskarkar pero ningon nga di man kadawaton kay mura man kagkuan piyahok pa kay ka. Piyasot pa kay ka. Bastos kito mga mama no, ano man na sila no? Ano man na sila? Ang mga silingan mga ang bata ko nung tiguang. Ay, nangabuang mo yung tawag niya itong mga mama. Inan ko nila. Dili man si mama, ibang kuan. Kanaging sa school ba? Batang tiguang kay ako ko nung voice. Gamay kaayo ko. Ano ba? Yang mo ba na pang amateur? Oo. Yung kantang Shirley Bassey. Tapos gamay kayo kapag kabata. Nang gamay kaayo ko. As in, yun, ginana lang ko. Payatot. Yung artista, oy. Batang tiguang. Natanawa ka ron. Mga batang tigong sa inyo mga kigol, ha? Mata lang. Lali, bata lagi imong na. Kung sa Benjamin Button. Uy, pero tanawa ka ron inyo, ginang batang tiguang. Wala na, makid mo. Giirok lang mo, isa lang mga nag-irok, umurang mo kuto. Pero mo dito sa una, grade 10 years old ka, nakaingo ka, kailan ka. Tas in Jesus name, kaluyan sa Ginoo karon yun. Nakahimo na yung pangalan, dili lang sa regional network, kundi sa national o international. Yes. Thank you. And next up on that, follow your dream. Kaning follow your dream, big kwan kay sa kong heart. Kaya nga naman, kani siya, follow your dream, mauni ang gikanta sa among graduation. Maugyod ni ang gikanta sa graduation na mo sa high school. Ay, high school, elementary. Elementary. Marag elementary ni. 2004. Oh, elementary ni. Follow your dream, the courage. Amo pa yung sundugo ng imuhang kuan, tingog. Dagan ba kayo, may mura ba may choir? Mo ano tong maestra, ayaw na niyo sundog kasi Sherin, kay taas kayo itong tingog. Maestra. Kay dagan ba kayo, kanta na lang gud mong normal nga kanta. Sumuo gini among gikanta namo sa graduation namo nga kato si Dalos nga nakagrabe pagka-idol sa imuha. So mao ni siya nga sa sugod kog elementary naka-follow nako sa akong dream nga kanang unta no pag-abot sa pana kanang didto ko nagsugod sa elementary ba nga unta na ako'y dream. Kaya itong elementary, dula-dula raman ko. Pag-graduate og ka ng grade 6, dito ko nga, hala, usa ka akong mga dream, no? Dito ko nagsugod, grade 6. Realize na kasi mong dream. Oo, 12 years old ko, follow your dream. Ikaw? Ako ka follow your dream kay i-follow jud ko sa akong dream kay maski pag niuli na kog Cebu after atong Star na Million kay feeling ako na pilde naman ko niuli na ko itawagan ko nila balik kay naalagi kay recording nakaimuhang album ko wow balik niya wala mo koy tiraha wala mo koy anda mo koy balay din ha siya sige lang mag-start ka kay daghan na kay kag show makakakuan kag kundo nimo kanan so I followed my dream gisulat na ni Sir Benny sa turno og yang anak si Papsi after the competition because they saw me. They saw my struggle. They saw my journey. And then the inspiration of that song was from my journey of singing sa Star na Million. Wow! Nakuan gyud na to na lami kay ba kay nakita gyud na to ang journey. Lami na mga bisdak malingaw gyud mo ani kay na makuha na to ang iyang mga insights ba sa unang panahon pa nga. Okay, kani gusto ko nang bumitaw. Bumitaw kani trending jud kay natong karon oy magyapon na sige kapon sa video kay ani. Ako gusto ko nang bumitaw katong times nga
Ay, gusto ko nang bumitaw dahil sa showbiz. Ikaw? Oo. Nga naman. Ang ako nang pangutanan na kidigit sila matuo ba ka gusto. Kay mura kog na kwarta, di ba? Di, gusto ko nang bumitaw katong paggawas na ko sa PBB. Oh. Nya para ko na akong premyo. Gusto ko nang bumitaw kaya na mo ko'y kwarta. Nya, Ayos ka po dayon. O iska po na ko ani kay akong nauni man pang artista ba yan niya. Siyempre duha po ko kung magustuhan ba ko sa mga kuan ba yan naunaw ta sa ipata kabulo mo acting. Day, gwapa ka, day. Bisaya, biya ka, day. Ino tagtuloy kay para ma-plus ni mga toxic eh. Di, kanang gusto ko bitaw ko mabitaw kay kanang dili lagi ta sanay mga artist niya magnegosyo na ako jinsan. Aguroy pagka pero ayaw pa ng puso nako kanya naman. Pagkita na ko sa utang sa akong mama nga giboto. Pinangutang man siya pang boto sa kuan dito sa sulod sa PBB. Ah, pang boto. Oo, Sa PBB. 2366 mo nana. Nangutang man siya. Haroy, na kabalo ka sa gihuna-huna. Murag ngunit ayaw pa ng puso oy. Wala pa na akong puso. Gusto ko nang bumitaw. Ngayon, May tayo pag-asa ng pa bulsa. siguro. May pag-asa pa ang bulsa siguro. Kalaban ang sarili. Sino bang dapat pumili? So, wala ko ning bitaw oy kay mas nanginahanglan magid ang bulsa kaysa kuan. So, abi gud nako nga dako na kay ang 1 million nga kanang mura na jukog dunya sa Jinsan. Wala oy. Mura na gitotuan oy pagkita sa utang sa akong mama dito sa gipang boto sa kuan. So, mo ko moment nga gusto ko nang bumitaw. Ikaw kanus ama gid ni daghan kay ni bas imo. Daghan jud kay kung moment nga gusto ko lang bumitaw, especially na ako sa Amerika. Oh, let me say na okay man ko sa Amerika. Fine. So, in a way lang nga kanaging there are times na kung wala ni tao sa balay, ana ako sa kong room mag-isa ba. So, mayon ko nga, daghan na kayo. You know, the brain chemicals after the thyroidectomy. So, wala na ko thyroid, tanggal na yun. So, muna, sa hypothyroidism can cause depression. Like, bad and then, kuan, good sa akong utok. And ko, is this just body chemical? You know, pray lang jud Yes, ko. body chemical lang jud siya. Lord, ako, please, give me strength. Give me strength. Because I was living, umiiyak gabi-gabi. Walang tinig na naririnig. Mao gyud ang lagi. Nakikipaglaban sa digmaan. It's between like a war between me and myself. Ay, sa mind nimo. It's my mind. It's my Grabe. mind. Grabe. And then, you know, Jonathan is so good, no? Because I told him my story, Mampod. Jonathan Manalo, the composer. And then I said, because I was one of the writers of this song, since like, it was depicted from my story. And then, nagbasa ko about hypothyroidism, after sa thyroidectomy, unsay problema. That's what, the depression, anxiety, you all have Nag-uban na that. sila. Trust sa Ginoo, ihatag sa iya ang imong kaguol, siya na bahala. Da. Yun na. Iko na kunin. Ano nga naman mga Bisaya kung masuko din manong high blood kay tama. Okay, next naman. Come on and out of the rain. Da. Okay. Ako sa kamay ito Sige, kay mga ikaw babe, pinakadabis mga eh. Come on and out of the rain. Kasi siyempre, kanang mga panahon sa una nga kanang kalisod na mo sa una tong wala pa ko ng artista ba nga kanagong misag ka ng pangmerienda na nang wagi intay mahata kong mama ba. Kay kanang iyang kwarta, wala bangko-bangko sa unang panahon. Unsay nay kwarta sa imong mama sa bulsa, maoro gyud nay pangtaguyod sa inyo hanto sa isa ka week, sa isa ka semana. So, ako sa una, hindi ka ko eskwelahan ko pagkauna kong merienda mabikin na dire ka ng kung anong ginanggang mga pahilam dra inday wala to tong panihapon wala to pa man ang panihapon ng taon rin alas 6 pa man to alas 4 man taw pahilam dra ka na dire bahaw kana bang kanang kapait ba sa kalisod kay Yes. siyempre di po ni mabili yung mga magpapa kay upat mo maigsuon niya kailangan ikuan jud nila ilang budgeting nga makaabot og isa ka semana so mo to siya nga time nga nakainom po nga mo po tong high school nga kanaingon ko nga come in and makapuhon kaluyan sa Ginoo maka-come in and out of the rain gud mi ani makahawa gud mi aning rain nga sa kalisod og karon nga kaluyan sa Ginoo no naana sa kumbatasan karon no kanang murag hakog-hakog kung pagkaon sa una ba karon pag mupat og pagkaon daghan kayo Para hatag share na. i-share sa tanan niya kana kung mo na kung bana ba kan ba nimo gi-order nga pila ra matay mga on so murag dahil sa mo experience ba nga murag hikaw sa imo sa unang panahon karon murag gidoble na nimo ang di na nimo gusto nga mawad-an kag pagkaon kay murag nasa una nahangol-hangol ka Correct. I like that. di ba sa unang ulami kay kinabuhi pero mas dami ang kinabuhi sa unang panahon nga kanang murag kiat lang dagan-dagan Oo, yung pagkaon organic o syala na nasa kilid, nanay kuan, ay kalbasa din Oo, ha. kamuti nay kuan. taps, oo. Kamuti taps. Yes. Ikaw, Sa unsa man- syala, kamuti taps. Oh, unsa mo ko na be? katungkuan dili kasabot no ikaw come on it out of Ang the coming out of the rain. Mo nang time nga ka naging
gusto ko nga kanang dili na ko magsigig amateur singing contest kay I know ang akong kita sa amateur singing contest mo tay pambugas nilang ni mama. Mahatag ra sa ko 2 pesos. Wala, ikalupi. Ito sa 2 pesos. Pero kung bata ba kay ako 2 pesos okay lang na pero I think as what I said no kanina no nga kana wala di ko exploited because I was willing. As a kid, I worked hard. And so much love ka sa imong parents. Oh yeah, grabe ang support sa ila ha. Baski gingnon ko sa uban nga batang tiguang bahala na. Basta imong mama nag-ingon siya nga ikaw kinagupahan. Wala gina, gwapa ka akong lolo mingong gwapa ka maski pag ibuli ko sa uban. Ka gwapa ka, mo gwapa dili ni lolo mo gwapa. Mugwapa ra ka. At least realidad. Yes. Oo. So muuto siya nga time nga naka-come in and out of the rain. Yes. Kaniyang pinakalas ni, starting over again. Kanus ani ako starting over again. Makaingon jud ko nag-starting over again ko no. Katong nanganak ko kay Stella. Oh? Kay katong nanganak ko kay Mela. Nag-start jud ko na nagpadede ka, anak ka, napakaon, napulaw ka every 2 hours. Uy, pag manganak na kay ikaduha, starting over again, dahil gihapong ka, uy. Pag manganak ni mo pulaw, dahil gihapong kay ka, magpadede gihapong ka. Wa man yung taon ni. Mo lang kanis siya, starting over again. Kay Stella, yun ako nagikanta, yun nalagot yung gato. Kaya nagsiga po kong pulaw. Hantog karon ang pagkamangta sa But you bata. have a great kid. Ikaw jud to. Salamat. Ikaw jud to. Nasirox copy man ang tawon. Uy, Lord, salamat kay Lord. Ako kabulong, pasalamat ba ko kay Lord? Tabian kayo ito mga kuwan. Pero ikaw, starting over again. I'm starting over again here. Naanak ko dito sa Pilipinas. I'm starting over some career and I feel like this is it. Mura na sad kong bagong kuan. Part na ko sa Gen Z. Oh! Correct. Because you know, kay kanaging bag-o na sad sa akong pananaw ang ABS unsa ilang Ang mga style, tao. mga tao ko. I'm starting over again. Mura akong ga-start sa akong showbiz again ba. And this time is the best again and again. Yes. Kasi diri ako nakita na ko sa imuha ba nga kanang wa ko kasabot si Bisiri dili ba nakita na ako good nga no. Nakita na ko bisag wala na ko nakita sa una si Miss Sherin sa una sa show business. Nakita na ko karon nga mas enjoy siya sa iyang pagka-showbiz karon. Yes. Mas kontento siya, mas enjoy siya kay iba magud nang nag-start ka nga pressure ka kaysa karon nga nakita wa gyud ko kitag pressure sa imo. Tama ba ingna ko kanang bakak, Dili gyud ay. di ba? Kay kanang kuan man good kay bawo na ko ba kontento unsay pamalakad sa showbiz, unsa ka nagay unsang pagdeal sa mga tao nga way keme, way char. Kanaging open lang ka. Very open. As long as you're open and then you know yourself. Importante gyud na nga makita nimo ay mo ka nang kontento ka unsay hatag nimo nga project di okay. Di ba? Very happy kay Miss Mama Sherin. Sa tinuod lang kanang hamugaway kay mong tan-aw. Kanang sana kanang kalinaw gid ang makita sa imo pag nakita ka na mo sa asa, mga mukanta kanang good vibes kaayo. Salamat Na kanang kayo. makaingon gid nga mo ning pinaka best life ni Miss Sherin gid ang life karon okay. Kuan gid siya happy kay now nagtingski gid misa nagkanta lang. Nata karon diri sa ato ang kuan karon. Nata karon sa tong ultimate yaw-yaw. Ganda na kita gipang yaw-yaw ba pero bago ang tanan dito diri sa Ultimate Yaw unsa sa imuhang pinaka-favorite nga Bisaya word? Kay ako ang pinaka-favorite ko Bisaya word wa na magilain kay mao magyud ang mag-help gud sa ko pirmi ang kuan man gyud ko. Ikaw unsa imuha? Yung favorite nga Bisaya nga word? Gibidli. Wala ako katawag gibidli kay makatawa ko ng gibidli ba wala ko. Kana usa ako yung expression ba nga kana "Ay, gibidli ka diha. Oo. Kana pag di ka di ba ko ba yate ka diha. Oh, gyatay oh. But for me ka ako magud kay ganahan kay ko gibidli ay. Gibidli ka diha. Nabuang ka. Oo. Wag nabuang ka, nitukar na pug ka. Barag ana ba? Grabe man gyud mga expression kita mga Bisaya no. Maski unsa lang. Oo. Nya dili na to maliun. Kaya ang bidli, iba man ang meaning sa bidli, pero para to expression ra na niya. Di kita kan. So ang para sa ibang meaning sa bidli is Kana bang kung gibidli ka diha parang okay ka lang. Sa Tagalog sabihin, okay ka lang pero sa ako gibidli ka diha di ka nasusuka. so maayo gyud no. Ganahan ka makatawa gyud mga bisdak ba sa gibidli ba? Bidli ay. Sige pang bidli mo din ha. Inom lang og tubig. Karon na nata sa tong ultimate yaw-yaw kung unsa tong mga kanang o sa tong mapaambit nato sa mga katawhan nga na-realize nimo sa imong journey. Ako akong na-realize nako sa imong journey no. Nga di gyud maminaw sa mga yaw-yaw sa palibot. Oh yeah. Na-amaze kay ko. Duha akong natun-an sa imo Di maminaw sa yaw-yaw sa palibot. Ikaduha,
patuloy lang gid mo laban. Yes. Og ikatulo, acceptance sa imong mali is the key. Yes. Kaya nga naman, di man ka nadaog no sa kompetisyon, pero pag once nga mo accept ka sa imong mali og kabulok ka mo magpaubos, ikaw ang pinakadaog sa Yes. langit. Correct. Mura ka gibayaw sa langit gid anak, kaya nga naman free ka sa imong heart, free ka sa mga doubts, free ka sa mga kaguol sa imong mga kuan. Kaya nga naman, wa man kay kuan, wala naman kay naiwan nga mga kaligot-kot sa imong heart. So mo na ko na to na sa imo ikaduha ang katong di maminaw sa mga yaw-yaw sa palibot kay ning purso lang jud ka oy, may sagdaghan kay naga-istorya sa imo ha. Mao na ko nakita sa imo pag in-interview ta sa magandang buhay ka nang wala kay pakialam sa mga yaw-yaw baka naga-focus lang ka sa imong own career, and that's very good. Kay nganuman mulambo jud ka og naa kay peace of mind sa Yes. imong journey kung naa kay ana. Og ang imuhang kabuutan sa imuhang kasing-kasing mo ako nakita sa imo buyag kani di magini basta-basta si Michelle no, pero pagkita na mo dinhi sa business nga usa ra man tawon ko oy maayo gyud iyang pagtagad sa ko oy milay naunsa man ka milay mura mi ka nang magkabatch bang naunsa man taw nga pinaka-delayed man ko nga batch nga pinaka-last naman mi nga muna na ko na buutan jud kaya basta bisdak gyud mura jud ka nang nakaigsuon dayon nga misal Yes. di gud mo kaliwat. At home kaayo. At home kayo. Ikaw sa imuhang ma-share sa ato ang mga ma-advise nimo sa ato ang mga kuan sa imong kaagi. Yes, a realization ako na sa akong life. It's about understanding yourself. That's why you can accept yourself because you understood yourself. So, importante, kilalanon nimo kagalingon, tun-i, ngano ko, unsa ko, unsay na anak ko, nga pwede na kong i-share sa tanan. Unsay wa na ko, nga pwede na kong ako pampunan. Kung di na ko mapunan, sige, accept. Understand, you have to understand first so you can accept yourself. Grabe, mani. Uy, di na dyan ko, hilak na dyan ko, ano ba? Kaya grabe na gina mga bisdak, yun mo special gift, yun na mo ni para sa inyo mga bisdak, yun ha, kaya mo gatunan karon sa mo. Pero speaking of special gift, na ami ihatag nga gift, gamay ra kay intawon nga, kamura pod nga, mga guest diri ang naay nga ni nga t-shirt. Dada. Kanisya, ihatag na mo ni sa imong pasensyahin na, kaya pwede ni mo ni ihadlok sa mga ukok sa inyong balay, o sa inyong mga ilaga dito. Oh, that's para sa nice. inyong na siya, Miss Lagyan ko sa ngipon ni mo diri milay. Dugay na gyud na siyang kanang nahanaw. One seat apart na siya sa una pero karon absent na siya. Ay, charik na na. exam day. Wala sa out of school yun ang ngipin din na ang ngipon ako din na ala. This is so nice. Salamat kayo, Day. Salamat kay Miss Sherin, magpakuan po ko para sa imuhang minamahalin. Yes, Ate siya. yes. Wow. Salamat kayo. Siyempre, ang ako sang inspiration jud kayo po, akong aside from my family, is my partner Mel, who's my manager right now. And then grabe ka supported jud kanaging maski kuan mas bata siya sa kuha, but then dagan siya lesson pod nga gihatag sa kuha. Nakita gyud na ko inyuhang collaboration sa inyong partnership kay naman you bring the best to each other. Oh, yes. Keep it up kay kami, sige lang tanaw sa inyong mga social media o sige lang ga-inspire sa inyong mga good vibes nga ginahatag sa mo. Salamat kay Miss Sherin. Thank you, Palakpakan na to si Malay. Miss Sherin. Palakpakan na to. Miss Sherin, basig na kay gusto ba nga ipasalamat ba or restaurant? Oh yeah. Okay, sa ato mga kuanisens, open ang ato ang Calle de Guia restaurant na nalocate siya sa Balian, Pangil, Laguna by Mel de Guia and Sherin Rehi. So ma-enjoy ninyo din na ang mga chicken inasal ang Calle de Guia, chorizo, tapa, and everything you want. Halo-halo that you like. The Filipino delicacies na gustong-gusto ninyo. Pangil, Laguna. Pangil, Balian, Pangil, Laguna, Calle de Guia. Yay! Oy, mga unta dala puhon. Atong dalo ng kuan on one din na puhon ha. Yes, puhon. Oo, puhon karon sa Ginoo. Once again, Sherin Regis. Thank you so much. Kanta mi Sherin, wala kay ko sa ipakanta niyo. Sa akong Spotify, iTunes, under Star Music, ako mga album. So, pwede niyo paminawon. Kung gusto ko nang bumitaw latest single, ang album na She. She. Album nga she na siya. Sherin. Yes, tama. Sherin magida siya. Shiwi. Once again, Miss Sherin Regis, salamat kaayo. Og daghang salamat mga kuanisen sa inyong pag-uban sa mo. O sana pod ka istoryahanay nga wala yoy mga char-char ang ato ang nahuman. Og salamat sa inyong pag-uban sa mo. Utro na pod natong inistoryahan, sunod na pod diri sa Kuan on One.